Mauni mo ang set na mo. Yes. Wow! Yes. Yes, Bill, yes. Exciting! Kamo ka, dugay nga kay kung ganahan ma-invite mo diri. Final. Uy, salamat kayo sa imo ang... Okay! Welcome mo dito tanan sa Real Talk nga chika kinasing kasi nga istorya mo na i-char-char diri mo kini ang Kuhay on Uy, buhay ba ako? Akala namatay na. Ay, dita mo anak kay katong ka. May maulaw ta ba sa akin? Atong kauban gyud karon. Usa sa pinakauna mga kandidata sa first ever Miss Grand International All-Star. Grabe ka gwapa. Nakaingon jud ko ngano man naing ani ka gwapa nga Bisaya. Naiya naman nakuha tanan. Grabe na dyan kaayo. Ang Yeah. intro ba? Siyempre, usa sa pinakagwapa ng Pinay Beauty Queens from Talisay, Cebu, Gazini Ganado! G-A-Z-I-N-I! Gazini! Welcome, Gazini, sa amo ang mukuan ko. Daghan kaayong salamat. Hala, dugay na dyan kaayo ko nag-wish nga imo ko ma-invite na rin. Hala, kanus ako tagdo ni ko auntie, uy. Uy, naulaw ko kayo pag-anak, Miss Gazini, ba kay maulaw ta na buang. Kami ang dapat mag-an gud sa imo kay kami ang maulaw pero gitaghan gud minimum times. Uy, pero pala pa to Gazini. Nagkita na daw migmanggod mi sa magandang buhay pero kato nga time more na pressure pa siguro ko ato sa mga show na mo mga ana. Yes. Muna wala kay na ko natutukan pero grabe ka gwapa sa personal si Gazini. Ay, ngano man na Gazini Bisaya man pug ko pero ngano wa mo ko ingana nga gwapa. Sa tubig jud na nato. Basin nag Manila dayon ka after ba dapat imo sa atong giinom ang atong tap water sa Cebu. Ag sa Jensen. Lapok na mga taong giinom nito agad. Wa mo gyapon ko na ingani ha. Pero Gazini bagot Prayers gyud na siya, prayers. Hugot nga pag-ampo og pagluhod og monggos ana. sa pag-ampo pala ako mamang 39 kanubina yung gihimo. Pero siguro ang pagluhod sa munggos wala na mo nahimo. Himo na natog asin karon. So, Sakit kayo. sakit kayo na Nakasabay ka sa una. Wow. Sige, ato ang istorya niya. Okay, Pero o, bago ta maabotin na, unsa imong pinaka-favorite sa pagkabisaya nimo? Siguro ang kanang ang motto gani nga bahalag saging basta labing ana gani. Kana ganing marag bahala nang nag-antos ka basta kay together mo sa imong family. O ana gyud na siya. Huy, the best bitaw kay nang bahalag saging basta labing. Mo na, ana ang Bisaya, misag wala jud kaayo basta nala ipakaon sa bisita. Yes. Okay. At the end of the day, ang imuhang pamilya man yun ang imong importante sa imong kinabuhi. Bahala nag-unsa imuhang naabtan sa imong kinabuhi, di ba? After all the glitz and glam, artista na ka or unsa man, imong pamilya gihapon ang nagasuporta nimo. Oh, kanang nagsugod pa lang ta pero grabe na ang wisdom nga gihatag sa to ang Miss Grand International. Pero kani, mao ni atong topic karon. Okay, sige. Miss. Wow! Yes. Pass your paper. The yellow paper. Kani, ang ato ang magungkuan sa kay Miss Gas is kanang iyang topic is ganado Yes. og porsigido na makaw, ha? Ganado og persigido nga makauhat ang iyang pangandoy. So, sobra ka nakita na nato karon kay Gazini ang iyang success, ang iyang beautiful face, sociality ug unsa siya ka-contented sa iyang life, sa iyang life karon pero atong pangutanon kung asa gyud ni nagikan og kung ningagi ba gyud siya pod og kanang kampin-o sa kinabuhi. So, asa man jud ka Gas? Yes. Asa man jud ka Miss Gazini na ning dako asa ka di panganak.
gipanganak ko sa Dapitan, sa Dipolog, Zamboanga del Norte. Onya, kanang... Mga Jabacano. Nasi Chabacano, pero Bisaya sa Bisaya, Jumi dito. oo. Kanya, nakato na ba ka dito, Dapitan? Sa Wala Dakak? pa ko nakaadto Wala pa. dito. Nice na dito. Dito gi-exile si Rizal. Dito siya Gi-exile siya gi-exile. dito, Onya, dito... Wala kita priso, gi-exile na lang. Gi-exile siya dito. Pero nice yung life dito, in fairness. Onya, kanang, nagdako siya kong simple life. Kilid sa dagat, kuyog akong lola o lolo. Onya, simple rin kayo akong life ato. Mag-bike Sa na ko pa dong sa anak ka eskwelahan. gwapa nga bata. Murag, anak lang yun na siya. Some things are meant to happen that way. Wah! Napa-English na Dili naman. ko, good ka nang started from the bottom, now we're here, manggod ta, ana. Kay, Yes. kamo ka, Mindanao ako nagsugod, din nag-Cebu dayon ko, din nag-Manila na dayon ko, karon sa mga nagpataas yun dayon. Kani level up na po ana no. Pero ana na dayon. kanang ingong ka nga nakauban nimo imong lolo lola sa Dapitan Cebu. Yes. Asa day imong mama ug papa? Akong papa na siya sa Palestine. Wala pa ko kamit niya before. O niya, akong mama kay businesswoman siya. So, muna, siya jud ang nagpadako na ko. Ug akong lola ug lolo. So half Palestine ka. Yes, half Arab ko. Oh, muti gwapa ka ikaw mamuyap sa Pero mama. boyang, oy. pero boyang, Boyang. So dito ka ning dako nganong wa man nimo nakauban si papa nimo sa Kay ko wala pa man to'y Facebook ato nga time. So wala sila kay baon saan pag-communicate with each other. Ang love story sa akong mama ug papa ako mama nag-exchange, ako mama na siya sa Manila kay nag-Madre siya unta. More processing to Madre na siya. Na siya sa convent, more siya kanang student for mag-Madre siya. Akong papa, exchange student siya gikan sa Palestine. Dentistry siya diri sa Manila. Then nagka-meet sila kay Marag kanang gitupo-tupo silang duha ana. Nga gihatagan sa akong mama yung number sa pizza area. sa pizza area. Yes, nya. Ako hang papa nalimtan niya ang katuhang number kay sa kana ramang tissue paper ramang gibutang sa akong ma'am. Nya na pagbalik sa akong papa nilakaw na sila, nakalimtan niya ang number. Pagbalik niya, hala, nawagtang na naa sa basurahan. Iyang giadto jud ang basurahan. Yung dyan giukay dito ang number. Mato, nagka sila. 5 years later, wala maging nabuntis sa akong mama. So, nagbuwag sila kay ang Palestine, akong lola o lolo sa Palestine, nagkasakit na ba? So, niuli akong papa, niya, culture, dili magkasinabot, kay Muslim, niya, akong mama, devout Catholic, imagine, hapit siya nagmadre. Niya mo to, pag uli sa akong mama, sa ako ang lola sa Dapitan, nabuntis siya galit. Niya siya, hala, unsaon man ni, so single parent gid siya the whole time. Wa siya kay bawon saan pag-contact sa akong papa. Kay wa pa ba yung Facebook sa una, di ba? Wala pa yung Twitter. Ay, So ikaw di na. Kumbaga ikaw ning kuan jud ka ning tubok do ka dito. ni anak ko, I'm here, ready or not, here I come. So, mao to ning uli yung mama. Wala na kontak si papa nimo. Wala siya kay bawang na siya anak sa akong mama. Mo dato iyang biggest regret, wala jud siya kay bawang. Kung hibaw-an pa lang niya, iya jud unta kong giampingan. Pero giampingan mo jud ko sa akong mama. As in, grabe kayo ang akuhang respect niya as a strong, independent woman. Diba? Mo to, akong lola ug lolo jud ang nagpadako sa jud nako. Sila ang akuhang epitome of love. Gugma kung gugma jud. Till Wala death gyud do gipangita us sa imong part. mama. Na imong Murag, akong mama na erase na ang tanang contacts ana. kuan mangguro gira mangguro sa Palestine sa una. So kanang hangtod karon man gihapon. Gira gyud. So wala na gyud nakit-an niya. Murag gipasagdaan na lang. Murag nahadlok sad siya kay basin ibala daw ko sa kanyon dito. Ganun mo to mga Bisaya. Ibala pa lang ko sa kanyon nito, happy eh. Diba? So ana sa daw mama nga ayaw na lang to pangita okay naman ta, happy man ta sa atong life, very simple but meaningful ana. So nakaingon man siya nga ayaw na lang to pangita because all of your life ginapangita nimo gid siya. Nasad kay questions dyan. Pero fulfilled man sad ko sa akong life. Katong sa una kay go with the flow raman sad ko. So marag, sige go, basta happy ko. Anya after a while, pag college na ato ako na curious gyud nga. Unsa man jud buhi pa ba? Or kanang Pero imong mga classmates una napay mga na asa da imong papa? Pagkabata na ko, di ba naman yung mga awarding ceremony. Akong mama ra gyud ug akong lolo may mo adto. Akong lola ana. Matingasad ko pero wala ra go with the flow ra go happy go lucky ana. Nya kabulo ba ka sa mga eskwelahan mga tirang ba na mga parents na kagwapa nimo. Ili ni siya kuan ba? Mo ana sila nga asa man imong papa nalungo sa sabaw ana. Mamta sa gito
mga silingan pa mo nalumo sa sabaw, gibala sa kanyon, diba? nakuan naabot na dito na nawala na lang, giwala. Alam ito, nya ikaw po nga bata, maghandom ka, ano? Sige man sila pangita sa akong Diba? papa. Di ikaw, mangita na lang. Mangita na lang sad ko. Nya, maingan man sila, mistisa man eh. Ana. So, na kayo mga story nga mga ninyo sila. Sa una gani, maaan ko nga German, Persian, ana. Di gud sila katumo nga Palestinian. Daghan kayo ko ethnicity. Ako sad mo, sanang rasad ko, go! Wala ka, bahala. Good mo, Wala ko dala, wala sa ko kay Bao. So, pero eventually, nagdako jud ka og kanang malipayon nga pamilya. Kaayo jud. Kay imong As in, lulog-lola gipunan gitong kakulangan. Yes, kanang sila gyud ang nagpasabot nako nga love matters, love is there bisan og incomplete me. Kompleto jud ko as a person. So si mama nimo wala na nagminyo. Wala siya nauyab, wala siya na-entertain og lucky ever gyud. Wala ko nakitaan sa balay. Unya kanang hangtod sa nag-meet, I mean, dili. Online ra sila nag-meet niya. Hala, I love you silang duhay ko. Ay, Sa imong papa na po. So, meaning, love yun niya akong papa after all those years. Kaingon dyan ko nga, hala, sure ka ma, nga ganahan sila magpakasal karon. Di, gusto na ko mabalaan. Sige, diri sa ta. Gusto na ko Okay, sige, mabot go. na din na. Pero, so pag abot din ni sa Sambuanga, kanus amo ning balhin o Talisay. Cebu. Okay. Kanang, pag kasakit sa akong lolo, nibalhin na mig Cebu kay wala man kaayoy ka ng hospital and resources sa dapitan. Dili kayo siya inana kadako ba. Unya mo to among gigrab ang opportunity nga kay ari sa Cebu Mosquila. O sa ni high school ka ni? High school na ko ato. Anya dito namin nag-settle down sa Cebu. Anya nag-change kan namatay man akong lolo ato niya. We wanted to have a new life kay kanang sakit kaayo tong experience akong mama. So napo koy lola. Sana malhin mi sa Cebu akong lola na dito niya just in case nga para duol na lang ang hospital then better for siya sa eskwelahan namo ana. Ni ikaw sa imong na-feel adto kay imong lulo ba imong nang tindog sa imong nga papa. Sakit sad kaayo. As in, murag, everyday good misa ka ng sementeryo ato. Ako gay tigtubag sa akong mama mag-prayer kay hapit man nagmadre akong mama. mga nabina. Mag-rosary mi. Ako tigtubag sa akong mama na memorize na lang nako taga. Ka naman. Dawatan ka lang ni ko Ako tigtubag sa akong mama. Duka na kay ko mo. Yung kasabot na gudun sa. Pero at least, diba, ka nang na faithful sa jud ko tungod sa akong mama, sa akong lola, nga prayerful kayo sila. Yes. Very kind traditional family and very religious family ang nagpadako sa imo. But that's why you are very happy. Happy-go-lucky lang dyan taon happy. So dito sa Talisay, nag-eskwela kag high school niya. Buon ni grabe mga picture diri ang makita nako. Sa Talisay na ni. Wow! Sinulog! Sinulog na siya. Kaya bukan ako yung funny story, anak nga picture. Sige. Kanang, di ba, naman ay paint. The next day, anak, Monday, eskwela, nakuhala kay ang paint, dili man matangtang. Sige kong lugod sa kong naon ko, hala, nasamad na lang akong nang. Moto, nisod ko sa klase, yun siya, ay, party ka, no? Dili man matangtang eh. Dili sa ko kadili. Nasakpan naman ko sa outfit. Namintura lang ko sa balay. Oo, to. Nasakpan dyan ko. Ikaw, party ka, minus. Dili, pero grabe po ni kabulingit imong naong diri. Diba? Pero misag nagkamuritsing imong naong diri, gwapa gyapon kaayo ka ba? True to the core. Basta Bisaya. Guwapa. So, tong ato kag Cebu, daghan gyud na ingon si mga gwapa. Kabalo ko very humble jud kay ka, pero napinak mo attract sa imo na, ay gwapa ning bataan ni ba? Guwapa pero bulingit. Ingon sila. Di kay kuan manggugko sa una man ko'y pakigod nga kanang dili kay ko himantayon sa kumagi pang suot. Bahala na gyud ba ana. So kanang true beauty comes from within. Di kang tinuod gud nga gwapa no di na gud kinahanglan mag-ayos. Oo. Messy hair, don't care, magadotong peg sa una. Pero kami di mo pwede mag-messy hair. Hindi kaya mong messy hair. Mahimo ka namin kanang kuan street children namin. Unsa ka nga klase nga pagka-estudyante si Gazini? Active jud ko kanang more on kanang mga mga activities ana. Kanang mga extracurricular nga mga activities imo jud apilan. Yes, mga ana. Osay news ana. Pa-cute-cute lang sa kilid Marap ana. dyan ako ng muse sa una ba? Bintan ako hangtod karon ba? No? So ikaw jud pinamigyan na I nominate Gazini for the muse. Usahay ana ako, pero na may daghang gwapa gud sa Cebu. So marag hilom-hilom lang ta sa kilid usahay panagsaan na. Kanang kung kinahanglan na jud ara na ta mo gawas. Wow. Pero asa din lagi ko ang pangalan nga Gazini?
Nag-start siya sa kanang akong papa. Gazan man iyang pangalan, which means Gaza. Mo na siya ang iyang name. Gazan, Gaza. Mo na siya ang Palestine karon, Gaza. So sa Gaza di si Papa nimo. Yes, dentist siya dito karon. Wow. Oh, pero wala siya work karon kay lagi gibombahan tanan. Wala joy everything, anything in the sun. Basta safe si Papa nimo. Safe sila, Oo. Anya, akong name actually lima siya. Gazini, Christiana, Jordi, Acopiado, Ganados. So, ang 1/3 sheet of paper pag bata na ko, puno na niya. Nag-number 3 na si teacher, wala pa ako kasuwat sa. Unsaon man ako. Grabe. Oh. Kinsa may nagsulat in tawon Word anak. akong mama. Sakit pa iyang nanganak sa nagsulat pa sa gazini. Murag mga 5 years to niya nga giplano ako hang name. Hindi pa maayo kina-memorize nimo. Awa ng Diyos. Siguro na maka-memorize gyud ay di siguro gid ano. Unya ako ka nang Gazini Christiana kay akong birthday after Christmas man Christiana. December Siyempre, 26, 1995. Wow! Yes, nag-labor ako mama 25. December 25 sa hospital niya. Brownout pang hospital. 12 hours siyang galibor. Grabe kayo ang antos akong mama ba mo. Siguro tong kanang napislat sa jud akong naong kay murag nagdugay kay ko natanggog. Murag unsama. Sabi po nang bakit pislat ay gwapa kaayo. Mo siguro kanang na flat gamay ba. Dili oy wala sa mga plat anak hindi gid pinaka-plat gid. Dili magud. Wala ka bawi. So, Wait, sa pa ko na human. Jordi because Jordan River. Jordan River. Oh, okay. Doon man na siya sa Gaza, ang Jordan, diba? Doon sa Palestine. Which means flowing water. Manang go with the flow ako. Diba? And Ako piyado kay wala ga kasal akong ako magpapa. So sa ako ng lola nga, middle name. Ako piyado, ganado sa ako ng lolo. Nang ganado kay ko karon. bitaw ganado kay ka very active ka. I cannot explain it nga kanang abi maguna ko si Miss Gazini is very prominent. Ladies and gentlemen, Prim and Gazini proper. karon din sa Bisaya di istorya mo Diba? isip ka ng normal lang nga Bisaya. Mangtas jud ka ay. Mas ka yung naganahan ko ba kay kanang I cannot Ma-shock gani na sila. Hala, dili na to mabaligya. hindi mabaligya. Ma-shock sila. Ila kong liba ko, uy, should di die. Gusto mo, elab-elab, ana. Then gid ka magchika-chika kay kuan gid kay ni. Kabalo po sa mga gay linggo po ni story sa Bisaya. Oh, should di abas bayot. Pero pag in English ay po di po papilde. Oh, grabe jud. Wala ba lang jutaan nga department, no? Da. Pero kaning imuhang itnana ka din sa nanamo sa Cebu na kuan na pud nimo na-accept na nimo imong life sa Cebu, nag-high school na ka ana. Pero naagi pud part sa imuha nga gusto gyud nimo makilala imong papa. Oo, of course. Kay, kanang marag incomplete ba nga marag ganahan ka makibawsad sa imong other side of roots nga unsa jud ang story sad nila sa imong lola ug lolo atong nga part Diba? na Kay murag mo man to maka-complete sa imo. yes tinuod jud. So mo mao ba to ang reason nga nung ni appeal ka og Yes, og unsa man. wala ko pulo. Og kanang pageant or model. Actually, pag bata jud na ako, ganahan ko man ka ng international model, Asia's Next Top Model, mga anak. Pag kuan ako, pag elementary na ko, taas man kaayo ko niya. Pero may ko last ka ng flag ceremony, gani. Nya, pero may ko nila isugsugsugon nga ka ng, ay, taas kay ka. Walay manguyab na ko sa una. Okay, mga gagawin kayo mga classmate. Oo, diba? Karon sad wala ko'y love team kay taas kaayo ko. So, ato ning gampanan ato ang hype. Ganahan ko mag Asia's Next Top Model. Layo kay ang country. To, na-discover din kog modeling sa Cebu. Pag adto na kog Cebu, ana. And Pero then, dili pa gid pageant. Wala pa dili gid. pa jud pageant. After ato ka nang, the late mother Jonas Borges, siya man ang naka-discover nako. Kung ano siya kanang hair makeup artist na siya sa Cebu. Na siya salon, niya na-discover ko niya, siya nga, ay, pwede ka kuan. Kanaong ni mo si Pia Worshbach, ay, mo ba? Pwede ka magkuan, beauty queen. Wata, iya kong gi-mold. Kay ni ato kasi ang salon. Dili kuan, nag-model na ko ato. Okay. Bata kay ko, nag-modeling ko 14 years old. Actually, na ako'y classmate. 6-footer siya, babae siya ha, 6-footer. 6'2 siya karon. Na siya sa Dubai. Ako nga, uy, asa mo ka nag-model? Ganun ko mag-model. Iya kong gibit-bit sa na akong giguhid akong mama dito para lang gili akong sugtan. Mo to nasugtan ko niya na ako'y consent sa akong mama. Dito na ako nag-start. Pag 14 na ako.
Pero behind sa imong utak pod, Yes. somehow gusto pod ni makaila si Papa mo nang ginahimo nimo nga mga dreams. Of course. Naagid siya at the back of my head. Actually, in fact, before, kung naimong Pwede pa na ito makita sa likod? At the back of my head. In fact, before, kanang, manay manguyab na kumain ko nga, if imong makita na kong papasugtun, tigo, ha? Grabe kay pangandoy. Pero wa man, ako na mo to siya, kanang. After a while, ako haragihapong dreams ang nakapagkuan ako, ang nakapag-meet sa akong father. Kay ning apil ka og Miss pageant. Universe, oh. Tapos Tapos pag- binibining Pilipinas. Yes. Oh. So katong hinahinayon na nimo og kanang Manifestation, good na siya. Prayers ag manifestation. kabulo ba si mama nimo ani nga nakainga nga dreams? I think supportive siya whatever I have for myself. Kay kuan magid siya kanang supportive gyud siya sa backstage mother gyud siya. Oh. Pero although kanang masakitan sad siya kay of course dili man tanang journey nimo successful. Usahay na gyud kay backfall na sad kay ma-decline ka by the universe ana. Pero okay ra jud na siya basta padayon lang no. Oo. Padayon lang ang suporta sa pamilya. Yes. Oo. So mo to, nag-apil na kag kanang binibini Pilipinas, nag-Miss Universe na ka. Asa dito nga part nga kanang nakita nan kabalo ka sa contact sa imong papa? Katong part na koan, i-message sa akong fan page. Unya ka nang, ang akong ex that time siya may ni-coordinate, ana. Nga ka nang magkakita. Miniuli siya dire sa Pilipinas. Unya, timing ako mama nasa US. Wala siguro kay bumuli akong papa sa Pilipinas. After to siya sa Miss Universe na mga January 2022. Ay, 2020. Oh, ana. So, January, whole month siya nasa Cebu niya. Ako mama nasa US, wala taon kakita. Nagkuan na sila video call. Mga na siya ang part niya. Ingin sila, do you still love me? O kakay, ha? Ni ana si papa nimo. Oh, anya ako mama siya, yes, I do. Ay, unsa man ni. Bigatlon Ako ka rin ama tawag ta siya. ning story nganong nahimo mang inyo ha. Diba? Giubiltikan kasi imong mother Diba? ba? Eh, ko, hi, stealing the limelight. Mo to na-realize na ko nga, hala, tinuod yun eh, ang no matter the distance, no matter the time, if you love the person, grabe yung kaayo. Pero naingon nimo ganina nga safe sila sa Gaza. Yes, safe because sila. naapoy pamilya si papa nimo. Dito na ako na-discover nga na ako isa ka sister ug tulo ka brother. Ako ang eldest, of course. Ako ang nauna. Pero 26 na siguro ako ang brother karon. Ako kay ayaw na lang, never mind. pero look hanging Basta mao na to siya. Pero nagbulag na sila adto sa iyang parents atong mga kuan mo. Idili. Pero di ba Muslim can remarry, or can have two wives man. Oh. So tong nag-istirahan si mama at papa nimo, na in love sila uli. Love gyud siya sa imong mama no. Kay kuan man, yung siya kanang hilig man siya og Middle Eastern gyud akong mama. Ganan siya mga Papa Jesus ng look mga bungot. Dili ba? Gani ka ng mga apostles, mga dili kay wala pa manggod ka nang wala siya nagkauyab, wala siya ka Wala, na. Jud. Imong papa lang gyud iyang kuhan. Naramdaman po nimo silang duha nga nag-eager sila na ma-meet ang isa't isa. Oo, kay kanang grabe man ilahang communication until now. Naman may group chat. How are you, mahal? Ay, mahal, char, eme. Anya, kanang, hope to see you soon, mga ano. So, ako sad nga kanang, as a daughter, murag, makaingon ko nga, tabangan to ni nga magkadayon jud sila ba at the end of time. At the end of time, kay ikaw nga anak, ikaw lang man gyud ang gusto nga magkadayon nimo mga papa. Yes, Wala tinuod naging jud lain, na. di ba? Tung Pero first, although ganahan ko kung mama na gyud siya kanang someone nga para iyahag yun. Pero wala di man ako siya mabasol nga love jud niya akong dad. Oh. until now, Yes. love gyapon siya sa imong dad. Yes. I'm sure nagkuan lang to imong dad og lain, but then again, the love is still remain. Yes. Pero ikaw, tong first nimo nakita imong papa, nakita ba nimo imong kaugalingon? Nga, kay So, naman first- siya picture sa amohang kuan balay. Actually, kuan na siya. Kanang every May, Flores de Mayo, mag-angel man ko niya, makatod ko flowers sa altar, ana. Unya, gibutang sa akong mama, in between nila sa akong papa. So, yun ang gipa-frame na sa mong balay. Mo to ang picture akong gihatag sa magandang buhay sa una. Nagilak-kilak ka. To gatong. Nya, after ato, pagka-video call naman sa akong papa, ko, hala,
Mamo niya akong papa niya. As in... Lukso ng dugo, tinuod yun ang lukso ng dugo. nilukso jud ang dugo. Yan ikaw ka, nagstranay na mo sa imong first na nalitok sa iya. Oo. Nakalimot na sad ko. Blurred man gud to tanan marag. Dili ko katuog ba nga na. Nakita na gud mo siya. And then katong pagkakita na jud ni uli na gud siya sa Philippines marag na speechless lang jud ko. And ko nga marag, is this true? Marag ana na lang yun. And then ako siyang gi-tour sa Cebu. Ako siyang gipakuan og whale shark diving. Swimming na ko siya dito. Whale shark. Yan na ito may kawasan. Tapos si mama ni mo na sa America. Nasa America. Diba? Pag uli sa akong mama ni, uli na sa akong papa. Wala na siya kahuwat. Hangtod karon? Onya human, wala. Hangtod karon jud. Muna akong gipaglaban. Lahat, wala sila nakita. Wala jud. Onya human kanang nag-pandemic 5 years, diba? Wala na yun to. Wala na jud. Sila nakita. Pero still, the connect and the video call is there. Oh. Mo na, thank you kayo sa social media, no? Nga kanang makakonect ta even miles apart. And makita nimo tong mga tao na gusto nimo makita. Yes. Nga imposible na nimo makita kung sa una pang panahon. Yes, tinuod Oo. jud na. So, gusto na ako mabalaan natin karon na wala nagkita si mama nimo, pero nasa sila plano na magkita soon. Ayun ka parang gusto ko sa magpakasal. Oo, tinuod na siya. Because ganahan man ako ibutang akong papasad sa akong birth certificate. Then, magpakasal sila, ilang i-fulfill ilang dreams, the unfinished business. Paano kung pag-abot sa panahon, mamanghuran pa ka sa imong mamagpapa? Why not? Actually, dream dyan na ako magkaigsuon. Pero although na ako igsuon from my father's side, upat Ang sila cute. kabuo. Mo na siya, all throughout sa akong college or sa akong life gyud. Every friends I meet, ako silang i-treat as igsuon. Kay mo man akong longingness. Pero I love the stories imong mamagpapa. Uy, na kanang makaingon dyan. Ang love good ang nag-find its way back to each Lagi, other. grabe jud kaayo. Mo nang usahay maka-question ka nga, Lord, why man na inani? Nga after a while maka-realize ka nga, mo dito nahitabo ni og ana. Okay. Some things are meant to happen gyud. Yes. ana. Pero very good kay si mama nimo ha. Super very good gyud siya og si lulog-lola nimo kay gipadako ka nga positivity. Wala ka na sa ko sa imong papa, may ka nang nasa nalunod siya sa sabaw. Very happy lang inyo ang mga pag-istorya, simple lang, dili ka suko kundi kuan tapos karon nagkita sila still love pagid na nilang isa't Lagi. isa. That's why naay gazini ganados nga very ganado jud kay mo rampa sa stage Yes. og sa very proud Pinoy gyud i-represent ang positivity ng Pinoy. Yes. So, kaning after Miss Universe nimo ang pinaka-gift nimo nako is imong father. Unsa pa imong gi-focus after? After, siguro nag-artista na ko, nag-try na akong Tagalog, ana, kay nahihirapan ako sa kalisod. Kay Bisaya English ka. Tagalog, nya, mag-translate ako, tulula, hala, trilingual na jud si Oka. Dapat jud gay linggo, upat na jud siya kabuo. Grabe, uy, di na gyud mabangbang ang kalisod ba no? Oh. So, nag-focus ka sa Tagalog para maka-acting na ka. Yes, And then, na-enjoy nimo. Oo, na-enjoy na ko. Pero ang ako hang first yun na big break ka ng sangre ba? Hala, kailangan man kayo ang Tagalog. Grabe, I so deep, I cannot swim. Oo. So, gikaya nimo. Oo, kaya na yun na ako. Kana ganing mga simple na words nga, hindi ko naiintindihan, hindi ko nauunawaan. Man, uy, hala, nulit mitanghirin naman siya. Grabe ka lalong ng Tagalog, no? Oo, grabe jud kaayo. So, more challenge jud kaayo siya. Pero karon naka-adjust na ko. So far, so good. Yes. Eh, makita na ko sa iyang glow, sa iyang face ba nga, na, more nahina-hina na po kag in love sa showbiz. Yes. Because iba ba ang pageantry sa showbiz, ha? Oh, dapat imong rawness, kay kung pageant ka kanang people think na kanang well put up together, kanang prim and proper. Yeah. Sa showbiz imo siyang ipagawas imong self, your true self, personality. your rawness. Row your boat. Wang-wang, jagin no? Wang-wang, si Miss Gazini, ba? Abi yun ako na formal kay siya ba? Pero pag Bisaya ay na di ay, di na yun siya mabangbang. Kaya mo ma-interview sa Tagalog, kaya na parang medyo may pagka-formal man po kaayo. Ang nagdisod man jud ko og translate good. So, ato ning seryosohon kay basig mabashta. Diba? Pero pag Bisaya, bula-bula ang kabuang. Oo, oy. diba? Oo. Happy kay ko nga nagbisaya ra gyud. Ikaw po'y na jud kay ko.
sa pangatan, nahutdan ako hangin. Bitaw. Kapoy, bitaw. Uy, hangak, uy. Hanga ka na. Hangak. Utas. Wala siya ang word. Uy, makahangak ang Tagalog gid niya. Pero pag nakikaob story nga Bisaya, murag wala lang ba? Oh, Nung murag actually. basta wala ay Mura lang siya ba? a home away from home along the Rilas. Uy, basi ka na. Ano mo, komedyante yun ni si... so cute. Kasi Okay di lang. ba? Oh. Pero kanang, kumagay happiness na gid yung family mo nang Yeah. nadala gid niya. Yeah. Pero wala na kayo balik-balik sa Talisay. Wala na. Ganahan na kay kumuuli. Kaya gimingaw na siya kay ko. Pero inyong balay sa Talisay ug dili balay niyo sa Zamboanga. Still naa lang gyapon nito. Naagi hapon. Funny kaayo kayo, mahang balay sa Zamboanga, Talisay sad. Sa Cebu kay Talisay sad. Iko, hala, okay, perfect. Di na ako mag-change og address. Wala lang Talisay Cebu, Talisay Zamboanga. Oh, as in, grabe kaayo. So katong pagkuan nimo pag-abot nimo diri sa Manila nga nag-artista na ka. Unsa ang imong mga naagian nga medyo kanang akablo ko positive ba gid mga Bisaya basta unsa pa ibala sa to pero unsa yung mga struggle nimo? Sa may struggle na ko. Aside sa kanang sa Tagalog, aside sa Tagalog nga struggle, unsa yung struggle nimo sa kanang pagkanang himamat sa mga tao diri? Oo, siguro ka ng mga friends, ana, kay usahay, di ba, ang industry, lisod ka, ayaw gid siya i-penetrate, kay ka na, kinahanglan gyud ka mo PR, ani ana usahay, wala ka kay bao, if tinuod ba siya nga tao nimo, or gigamit ba imuhang pagkaayo, ana, gani. So, lisod jud kaayo, ibasa niya, ako sad nga, grabe kay go with the flow, go lang ng go. Ya, trust lang tanang trust. Oo, ana. So, lisod kaayo, kuan yun, i-trust og tao if wala ka kay bawo sa ilahang intention. Yes, tama gyud na. Paano ka kanang As a probinsyana, probinsya bitaw ta. Wala gid bitaw tay kanang di ta kabulo mo kuan instinct pa nga. Boundaries, Oo. ana. Unsa ba ni tinuod ba ni siya? Oo. Nya kita mga Bisaya biya kay pag istorya nita, sincere ba gid ta nga Oo. kanang wa ta kabulo kanang kabulo dayon ta ba nga kani okay ni sa kuan. Oh, diri kay Morag, di pa jud ka kaingon ba kanang tinuod ba jud or dili. So nakita na gyapon nimo imuhang kuan sarili diri. Oo, kanang the work is here man good. So kana after a while nakuan rasad ko na anad na lang ko. Pero dili pa jud ko kaingon nga kanang ganahan kay ko sa Manila life. Kay of course, mingawan jud ta sa simple Yes. and meaningful nga life sa una ana. Kanang narata kilid sa dagat magsamsam rata ana. So kani imuhang next nimo katong imuhang kanang journey nimo nga apil na pug ka kisay nag-motivate sa imuha sa pag-apil sa Miss Grand International All-Star. Kay kani man gid bagay jud kay ni sa imuha. Mainom sa akong tubig. Okay, bagay yun kasi kay kanang ayang kakiat bahaom kay diri sa Miss Grand International All-Star. Akoan ka nang pag compete man gud nako sa una bata pa ko, 23 years old pa ko ato sa una, 7 years ago, 8 years ago. Wala pa jud ko kay baon sa akong ganahan sa life. Sa una opportunities ra gyud ang akong gipangita karon purpose na ba? Purpose over fear. This time or ganahan ko i-show sa tanan nga kung kinsa jud ko unsa jud ko ana kay sa una ka nang sa international nako sa Atlanta Georgia man mi ato sa Miss Universe tugnaw kaayo as in murag dili ka kalihok og tarong kay as a provinciana as a Init tropical girly diba dito nya na nakuan ko ba na ihas ko nga hala katugnaw ba diri nimo kalihok nya well nag swimsuit competition dito kay nag chicken skin ko all over marag ana ba dili gito na ako sa home court advantage first time sad nako sa US Tugnaw kay ang bisag ang sulod sa gym. sa ako, tugnaw kaayo kay kung ano to, negative degrees man dito. So, musod, wala man gi-heater Wala dito. heater dito. Kay anad man sila tanan dito nga bugnaw, diba? So, kita nga, gamay ra nga bugnaw, hala kay kandingon, biya, ta diri dapit. Dami kadingon bita niya. Ako manggali nga init magi panahon chicken skin na magi kusa na lang ako bugnaw. Oh, so mo to. Karon nga Thailand siya gi-held. Ingko nga hala, marg lucky charm ang Thailand for Filipinas. Marg mo to isa na ko ka-sign. Kaduha nga sign dapat January ang MMGI All-Stars. Nya international pageant man siya. Eko if ma-move ni siya, muto gi-move siya og May ko hala Lord. This is it. Oh, wato nen. After ato kay ingon sila ang MGI kay stop the war on violence man sila. Which means ni align sa Diyos sa ako hang gipaglaban karon nga akong family nasa Gaza ana. Moto ako na siyang gi-take ang opportunity. Oh, engko kay panagsalata inani ka bata, dili ko ganahan mag-regret sad ba? Go lang ng go nga. Top 20 man tao to pag last. Ikaw nga, what is there to lose, diba?
Sa mo ako na gyud siyang gi-grab ang opportunity. Bahala naggamay ra kay ang time January to May. Anya ana training ko ana. So mo do ako na lang gyud siyang lahos-lahos na siya. Thankfully daghan kay kog mga tao nga nag-trust pa nako na akong team. Thanks to my team for kanang creating jud curating my looks, ilang tabangan sa akong pasarela. Tanan gyud tanan. Pero tanang kago nimo kay nag-paid off man. Yes, nakarampa tag swimsuit, nakarampa ta og oh my gosh, jud kaayo. Kulang na lang mo tumbling ko didto. Kay this is your time. Yes. Kitanan nga mga sign na anagid sa imuha. Yes. So sa imong feeling? Fulfilled ko. Grabe ka fulfilled kay ang reason man jud nga nung ni-join ko balik pa kay para sa akong pamilya. So until the end of it, ako gyud silang ipaglaban, which is no regrets but love. And this time na ana magutanan kompleto si Ricardo's na ang suporta. Na ana wala ka sa Miss Universe kay ni apil ka tungod kay kanang apil ka didto kay na akong papa na kay mga daghang mga kuan ba kani Yes. na ana imong papa naghiinog gugma is imong mama kani kompleto si Ricardo's na ang suporta. Yes. Ang imuha na lang gyud ang imuhang best na lang gyud imong kuan. Mo ni nahitabo na karon. Diba? Grabe kayo ang kuan ni Lord, divine intervention. Yes. And kanang maingon ba gyud nimo nga naadyo ka sa estado sa imong kinabuhi karon nga kanang kontento ka ug malipayon ka. Dili pa gyud ingon nga kontento ko pero malipayon ko. Kay kanang kay ba man ko nga na things could be better, ana gani. You always strive for the best version of yourself, ana, diba? So, mo na siya. Kana maning kamot lang gyud ta, padayon lang. ana. Kanunay sa ato ang Kanunay. maging best Panginabuhi. version of ourselves lang Yes, gyud kanunay. ana. Ikaw lang gyud imong sariling kompetisyon dili ng ubang tao. Yes, tinuod yun na siya. I love it. Oy. Diba? Og karon mo diretso ta sa tuang dakong problema. Naa gyud ta sa tuang dakong problema. Miss Gazini, Yes. dako gyud yung problema kay sakit man din yung mga crown day nga usa man yung pa-crown man mo. Diba? Ano yung ani man yung crown? Nga yung kalisod? Kung mo gyud na siya, beauty is pain. Ayan. Diba? Because without pain, there's No, beauty. Namo di wala ko'y beauty. Dede. So kanina ata karon sa tong dakong problema nga ginatawag nga Miss Ko International All Stars 2026. Yes, third day once. Yes, first ever na siya, first ever niya. Muro mo kung naglukdog ka ng kuwan ka ng tinda. Diba? So, siyempre, pasyentera gyud atong kauban di kita pwede magpapildi pon. Kabulo man gyud ta nga mapildi ta pirmi. Pero sige lang ato na gud taga ato chance nga mulaban ta. Yes. Kaysa beauty pa lang daog na gyud siya. Ay, Sa round 1, atong himuon is intro. Pero dili ko mo intro sa akong kagalingon. I-intro na ko ka o i-intro po ko nimo. Tapos pag intro ani tagata sa ABS 15. Nakatawa. So pag introhan ta sa usag-usa. Ay, go. Just ibutan sa natin ni Carol kay murag Bitaw. labad na kini sa ulo. Ato sa iyo sa nabok kayo sa iyo sa nabok. Ayan. Ay. What? ay, charis. Kamo ka nagka-stiff neck ko sa una. Dahil sana. Oo, nag-training ko ba? Saan mo rin na to? Kita ka sa swimsuit. Oo. Maglakaw na ko. Ha! And ha! Oo na akong tirada dito. Oo, mo galing favorite kay kasatanan kay gwapo kay kamo. Mo ana. Grabe kayo, ana ba nagka-stiff neck ko? Uy, pag uli na ko sa mo, ha? Kulang na lang magka-abs ko diri. Sobrang lagi sa lagi nagsugo lagi ba? Sobrang kakiat. Ganahan man jud ka ana. Sige, antusa na. Kaana ko, I believe. I believe ang stiff neck is not the reason. Diba? Round 2, interview with feelings. Okay. So, ang with feelings ni siya, mooning maghatag sa tong feelings kaning mga ku-anti-mojis. Pag tawag ni mong 30 seconds, ana ka. Pag ani heartbroken. Ay, di sa sentiments pag ana. Wala pa naman decision gisapot. Namo, na dai ka ning boring ana iba-iba nga imo kana ku-anti-mojis. Pwede ka mag-artista. Kasi wag mi akay po bakit tayo. Ladies and gentlemen, from the port of the Philippines, Talisay Zamboanga, down to Talisay Cebu, and running to Talisay Batangas. None other than our beauty queen, a very beautiful, with a beauty in good and soul. None other than Gazini Ganado. Ladies and gentlemen,
Please welcome the Kinakusgan, the Kinalamian, Malay Cantiveros from Jensen City! Mas lami yung intro sa kuha, papasaylo ako sa kuha intro yung tawon. Buang-buang, maguli mong kauban lagi. Uy. Pero karon na nata sa Okay. round 2. Interview with the feelings. Yes. Okay. Ikaw unang mangutana sa kuha, guys. And then, ako ang mutubag. Wala nga na, siyempre siya ang mutana, siya ang mutubag. Siyempre ako. Pili na kadiri, ah. Okay. And then, mangutana. Okay. Are you ready? I'm not ready, but I have to be ready because the 1-5 is ready. Okay, this is your question. Uy! Kung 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 ang pagkabati og naong kay usa ka krimen, ngano wa pa man ka na priso? first of all... Wait. Usan nga pagka-emoji. Tanan-tanan. First of Okay. all, aswang na. First of all, kamangta sa inyong pangutana. Nalagot ko sa inyong pangutana. So, ginaingon ninyong ngilad ko. Nawo, ganang kabastos ninyo, matuok mo na ako. Tira. Ngilad ninyong mga kapana. Ginaingon ninyong mga kriminal ko. May sakit kayo mo. Ingon. Mga pantas mo. Bantay lang mo. Kung makumaning pangutana, kahit pantukon mo. Hoy, kani inyong gihimo no kay murag makasakit ni sa mo ang mga lisod. Kaniot lang, Aaron. Magaling sa inyong gigol. Mabuang ko sa inyo Isingot ba? ko sa katawa. Gani, Grabe mabuang. kaayo. Kung pwede pa lang magka-abs ang chicks na magka-abs na ko diri. So si Miss Gas na po. Oh my God. Pili sa kuan ay mga tanan man to gipili niya sa kuha. Basin ma-discover ko diri ha. Oh, hindi ko. Tulo na lang kaya itong bigyan ng chance si Miss Gas to make it real. Okay? Kadiot lang kay maragi singot ko. Ay! Di ko pa pindi ani. Nagupok na ako. Gisingot akong ilok ni Ay, mo. As kagol kaya ako. in. Sige lang, sige lang. Because you're a very... Ana na lang. Ay. Okay, next. Atong question. Unsa ang matabang sa pandesal para makuha ang world peace? Oh. Unsay matabang sa pandesal para makuha... Asa man yung gipanguha ni mga... Unsa man ang ano? Sige, go. 30 seconds now. Ang matabang sa pandesal kay makatabang siya sa mga tao para mukaon sila og maayo. Unya ako mukaon sila. Kanang grabe kaayo sila ka. May tinabangon sa isag usa kay kanang busog man sila. Busog sila. Ganahan sila mutabang. Unya kana ganing dili sila kapugong sa ilang gibati para lang kay grabe kaayo gyud ilang feelings for each other. Nga naman siya kinada. Ay, gwapo ka. Gwapo ka siya tanawon. Artista yun siya. Makakuha na kang teleserye ani ba? Malagot na ko ani ba? Oh, dapat lang jud pa kaya parang daghan pa tagi nabuhi sa kinabuhi. Uy, ka-cute. Uy, bakit kayo sa imuha kay mubok active? Gwapo kayo katanawon. Okay, next na po. Dapat ato ni ikulog para di ka kay baon sa atong kwarto. Patay ka. Palisod ako. Ano yan? Tapos gwapo pag kay siya. The question is, Okay, the question is, last na ni ha? Kasi siyempre ka lang mo, maawala mo. Maikot mo ba? 1-5 na lang ha? ay, marag taas-taas din niya siya. Taas lagi ako mga pangutan eh mo. Nagigidili, no? Okay. Kanang kuan. Okay. Kanang kuan. Kung papiliun ka, og usa ka butang nga magpabilin sa imong kinabuhi. Toothpaste or deodorant? Mga pangutan na wala naman na mao. And starts now! Kung papiliin ko kung saan mabilis sa kong kinabuhi, toothpaste o deodorant. Siguro, dito ko sa kuan ko. Sa toothpaste. Ang kabaho sa pa. Dili, git mapabilin. O
mao ni akong experience karon. Ay, matarang tao na nahadlok sa kuha. Tungod sa kabaho sa mga bakwa. Pero sige lang. Kaya basta lips to lips, huwag yan kayo makapin. Agot to sa inyo ha, mga Di mo magkadaan. Iundang na to ni kay Lisod kaayos yan, no? Grabe siya kaayo. Lisod kaayos yan ba? Oh. Pero kani last na lang, last Last na naman doon nag-invento, ani ba? Mao gani. Kami kung nagpispo lang mi sa balay, naghilom-hilom mi sa balay, nakakuan pa mi ba? Ah. Okay, next. Question is, Ay, kani, kung padaganon ka sa musunod na eleksyon, o sa imong suoton na sapatos, ay. very relevant na siya nga question ha. Kung padaganon ka sa musunod nga eleksyon, unsa imong suoton nga sapatos? Kung padaganon ka sa sunod nga eleksyon, unsa imong suoton nga sapatos? Timer starts now. Kung mudagan ko, feeling na ko, kay mo ora na ang akong kamatian, so dili ko mudagan. Pero kung padaganon jud ko, akong suoton kay... kay ang... Kay mo na siya ang makatawod. Mo na siya ang pagka-solve sa imuhang kinabuhi. Kay comfortable siya. O niya, grabe kay siya. Grabe kay siya kako. Uy, grabe reliable dyan kaayo siya. Ano dyan na siya? Amazing! Kita na ini mo ang pagka-flip sa utak na yun. Pagka-flip sa kuan ba? Switch acting ba? Grabe dagan man day kang natunan sa sang ready. Ay. Naara sa Jud na siya. Oo. Innate na din ako siya ang pag-artista. Wow. So, wala na tayo. Ang atong winner kay si... Gazine! Winner siya pero parehas mi na ay 1-5. Gamay na nagkaini ako ang mga pangutana ba habang nakatiniil na ko din sa kuang kuan. Kanang diri sa imong pageant journey nimo. Kinsa ang imong constant gyud nga kanang mapangayuan nimong tabang kanunay labi na diri nga naa ka sa Manila. Kanong na ako sa Manila, ako mga one call away ng mga friends. Kay si MJ Lastimosa, diba? Mga Bisaya, rasa dyan ang magtinabangay. Mindanawan, para sa Mindanawan. Oo, diba? So, pero naasag yung mga Manila friends, sila Diana Maki, silang Kuan, Ravenna naman siya karon, naasi Kuan, Rabia Mateo. Pato mo na invite. Pag ko na-invite to, Ilongga ba to? Diba? Bea Gomez, o kasi di mo na-invite. Diba? So, kani nga to ang mga, kung napoy mga artista nga, mag-friends po mga artista, ang mga beauty queens po, kamo po mga friends, mga kuan po, mga buutan ra po. Oo, buutan. Number 1 yun na siya. Dapat buutan, dapat kuan ka nang. Dili resta jud gwapa, ana. Dapat from the inside out. Yes. Kung baga mag-abi-abi ra gyapon mo sa usag-usag. Oo, kay kanang dili man ni siya competition jud. Dapat sisterhood man ni siya. In the hood. Wow. So, kani po imuhang kani mo giingon ganina nga na kay mga igsuon sa Yes. sa father side Yes. nimo. Na kay plano nga dalon sila diri kay imong ka na stranded sila sa Oo, naadyo kay plano. Actually, kanang plan na mo na i-relocate sila diri, mangita mi og mag-seek mi og asylum. So for good for sila good, diri. yes. For the goodness of the gracious. Why usa nang asylum man na ginaingon? Kung ano siya, process na siya for those people who are affected by war. Nga naa sila chance nga mo apply for, dili siya nationality, more seek for help from other countries. Nga naa sila law, nga pwede sila mo seek for asylum. Di ba murag naitawag ana? Murag tawag na spot? More expats. Lahi sa na siyang expats. Pero ang asylum mo man siya ang mga people in need, people who needs a place to hide because ang ilang countries kay in crisis. Ana. So, kanang as soon as possible, imo gyud silang dalon diri. Yes, unta. So, I will shoulder everything. Ano. Okay. Pero right now, wala di mo ko siya sikat nga situation. Dili siya rampant ba? So, right now, naglisod pa jud ko og
kuha sa mga processes. Kaya wala lagi siya sa akong birth certificate, akong papa. Kinahanglan pa og DNA test. Unsa man ako pagpadala og DNA test, mismo magani pagkaon halos dili makasulod sa Gaza. Oh, grabe jud kayo ilang situation. Abot jud ko sa point na dili ko maka-post og food, akong mga endorsement, marag halos dili ko maka-accept ba kay. Dili ko ka-post because insensitive kaayo nga. I'm living my best life while my brothers and sister can't even dream for a future. Grabe jud kaayo. As in, araw ako naka-realize nga, grabe kay ko ka-blessed. And grabe kay, hindi ko ganun hilak. But grabe kayo ko ka-thankful nga naata sa Pilipinas nga free country ta og kanang natay free will to live our lives to the fullest. But your mga brothers ni mo, sisters, Restricted, walay classy, walay dreams, walay future, ano. and knowing you na gusto jud dream gid nimo magkaroon og mga sister o brother. As in, I'm willing to offer my life. Kung maingon ganing sila nga, why don't you just go in Gaza? Kung mahimo lang, no, pwede mo adto jud. Oo. But dili ta payagan, di ba? Dili pwede kay restricted man ta. Una siya, ako hangi process jud karon. So, una man good pag pandemic, na ato sila kanang ang Egyptians na sila giingon nga per head 300k pesos ana para makagawas sila. Dili man siya assurance nga makagawas sila. So wala sad ko'y kwarta ikabayad ana. So, muna wala na lang mini-risk. But now I'm seeking for legal process nga mapagawas sila with legalities. Kay para na agad tayo assurance ba nga dili siya scam. Dagan man gud og kana. Mga scam. Nakato na ba kang Egypt? Wala Pa. Lisod kaayo dito man kay kung local ka ba, dili ka local. Grabe ka Di ka pwede mo tawid lang ko sa bisag sa kuan lang Dili sa pwede. As in, grabe kayo sila og restrictions. Na sila yung mga, even gani if mo travel kag Holy Land, na sila yung separate gate for tourists. And yan, naadjud sila yung walls. Muna siya og kanang boundaries gyud nga dili ka pa rin mo travel dito. Murag mas unang panahon no nga di mas unang panahon mga walls gud ilang ginapa. Yes. Nakapait lang kay nanata sa 2026, diba? Modern day na ta karon pero ato gihapon gina kanang pasagdan nga na ay mga inani nga panghitabo ba marag man-made crisis nga marag nga naman dako kayo ang world unsa may point ani nga we only live once. Yes. Unya Gaza is just like 24 kilometers. Mandagan ra na siya og marathon. Unya grabe kaayo ang huot kay sila ang pinaka-dense population in the world, 1.7 million in that landscape. Unsa man inyong gipaglaban ana gani. If you want the land, Get it. Go get it. Diba? Ipagawas na lang sila. Ana gani. Lisod jud kaayo. Mo na maka-realize ka ba sa imong akong purpose in life na I am willing to do everything for bisan dili na ko matabangan ang tanang taga Gaza basta maka-inflict lang ko nila og hope nga there is hope na we are fighting for you because if dili na ko sila i-voice out kinsa man makalimtan ra ana so mo na siya akong bigger purpose. Imong bigger purpose no sobra gay na puro tak binuang karon kay seryoso na kaita kay imong purpose is not for just your family, kundi for everyone. Unya, sobra jud ka bigger purpose kay imong pagbuhi diri sa kalibutan is have a reason for your sisters pala. So we will kanang iampo gyud nato na tabangan nato ampo si Gazini nga maabot ng panahon nga ma-relocate nimo imong mga igsuon imong father diri. Willing ba sila? Yes, of course. Ako jud mo padala sa ilang baliloy. So willing pud silang adto di og Pilipinas. Okay, kanang of course, what better way is it to give them a life of freedom? That's good. Dili mapalitan og bisang unsa. So, kami, siyempre kami nasa Pilipinas nga wala may kamag-anak dito sa ibang bansa. Kung na may tabo dito, medyo ang news mo dili lang kayo apektado. Pero ikaw, every now and then, yung heart na luha na dili. Every mabalaan mo nga nga kanang ay kuan, ay missile ni hit ani nga lugar. Ako gyud ni subscribe ko og mga kanang mga group chat nga solely for Gaza lang yun ang mga news ba para makaiba ko asa ni hit ang missile nagitoy part na ilang silingan kay nabombahan ba unya ni shake jud ang ground sa balay sa akong parent ay sa akong dad ug sa akong mga brothers and sister naabot sa point nga kanang
grabe na kayo ang dense population around them, ning adopt na sila og people para mo matulog kay usay mo bugnaw man gud dito. Naa sila winter season, naasad sila super init nga season, naasad sila ulan-ulan. So more kanang may nabangon man gud akong papa ana. Grabe dentist man siya. Kuha sa imo hapon. Oo, mudira na ko ng kanya. Muna, ni-appeal ko og katong MGI All-Stars na nanghid ko niya pa. Ako lang, nanghid ko nga ma-appeal ko siya nga no, why man? Why now? Nga human naman kag pageant. And ko, ganahan ko i-represent mo, like, mo ni akong purpose ka. Ano siya, you are really my daughter. Hila ko, uy, ano siya? Makahilak ko po tayo. Masagi, nadutan siyang papa, no? Kaya din dito niya nakita nga, iyahagyod ay kagikan. Nagtingis-tingis, pata ganina. Imo na sad kong gipahila ko ha. Charis. Si dad ang nagmano. Pero, sige lang, dito yun mo na-prove na amahan yun ay mo siya. Lukso ng dugo. Lukso na. Haragi, makikiat na ito ba ng kamatis na ito, nagilak na ta. Pero, sige lang, i-upload Okay, to move guys. on. Kuan tayo ha, kana ang group na prayer is makatabang na. Yes, bitaw, I-pray na to si Kazini nga, yung purpose sa life is makuan yun niya, maatim niya, mabalhin niya ang pamilya niya. Dili og kanang mahuman na po ng gera o sa Unta, so po, hopefully, no, ato na nang i-end ang crisis na. Wala may padul nga, nobody wins in this war at the end of the day. Correct. Wala gyud. Amen na mag-ampo kita. Pero kani, for the last na lang na katanungan, learnings. Promise. Naghinap ko siglas, no? Joke lang. Sige, go lang. Sige ko. Learnings from pageant na nagamit ni mo karon sa imuhang real life. Pageant. After all the glitz and glam, bahala nag-unsa ka ka-famous dira at the end of the day, imong family gyud ang importante, ana. Dili nimo madala ang imong fame sa imong afterlife. Pero ang purpose nga imong gi-leave nimong legacy mo, og yun na siya ang importante. Na ako'y mentor si Mami Jonas Borsas. Hala. Ano ba tama? Hilak na sa. Siya man ko nang hinungdan nga nung na-pageant girl ko. Moto ka nang namatay man siya pag pandemic. As grabe ka ayo. Anya. Moto pagkamatay niya ka nang iyang legacy kay grabe ka ayo ni echo sa mong heart hangtod karon ka nang mingaw gihapon mi niya. Ara ko na-realize na bisan unsa imong pagpaningkamot sa kinabuhi if na kay kanang ma-leave nga legacy, maog yun na siya ang what matters most. Ang impact nimo sa mga tao. Same ni Sir Jonas. Love gihapon kayo na mo siya. Kurt, we miss him so much. Maog ito ang nimo to ang gipabili ni Sir Jonas sa inyo ang legacy sa pagigugma og sa inyo ang pagtabang sa inyo. Grabe na gid ang kamatis na daw. Pero nga po di ko ilas nga pangutanan dai sorry ka ano gyud. Last ka na lang ha. Last na jud ka bantay lang ka ha. Kani. Ngano man gyud maingon nimo nga dili mapildi ang babae pag siya ay ganado og porsigido sa kinabuhi. Okay, na ako'y favorite na quote ka na. There's a loss in char. There's a loss in never trying. Walay mawagtang ko imong suwayan, pero na'y mawagtang kung dili nimo suwayan. Mauna siya. Diba? Salamat, Miss Candidate number 23. Yeah. Uy, grabe, gid kaayo. Uy, palakpakan nato si Gazini. Karon, mo diretso ta natong ultimate yaw-yaw. Ako ultimate yaw-yaw na nakita na ko sa imo is your life is destined. Destined to be Gazini Ganados because your family and some people needs you. Because yung sinabi ng papa mo, iingon si papa nimo nga anak gyud ay tika. It's somehow nga kanang maka-goosebumps gyud siya. Kay nganong nabuhi ka ato, knowing nga imong mama magmamadrianay ka, very Catholic with the Muslim family. Ngano man dyan nabuhi pa man ka. For that one. Karon nagkita sila, naging okay sila, and then ikaw ang murag nakadestin jud ka nga motabang sa imong mga igsuon dito sa Gaza. Yes. And kabalubak ka nga, di ba sa Bible ba ang kanabi nga lugar amo ba na ang chosen Holy Land. Holy Land, the Yes. chosen kuan ba na sila. So
You are destined to be gazini para matabangan imuhang family. O Yes. kinsa may matabangan ana. Yes. And that's why naakay ka ng power, eager ka na say passion na say fire. Yes. Nga gusto niya i-ana iyang life because gusto niya matabangan iyang ngano mang ma-inlove kasi mga igsuon gawa man nimo nakauban Diba? simula sa imong kinabuhi. Oh. Nganong hilakan man nimo imong papa nga wala man. But then again, ang love and ang Holy Spirit ni Lord na sa imo. That's why you are Gazini Ganados because God made you Gazini Ganados. That is my ultimate yaw-yaw to you. And what is your ultimate yaw-yaw to your... To myself. Yes. Kanang akong ultimate yaw-yaw to myself. Kanang dili lang yun mo give up kay akong pagka-stubborn sukad pagbata. Mao man na siya ang rason nga nang nahimo ko nga Gazini Ganados karon. Wow. Try and try until you succeed. Gahi kag ulo pagdating sa imuhang gusto. Akong gusto. I want it, I got it. Ana ang peg. So, Bayot yan po niya kung dito mag-maong. Seryo ko nga. mao na siya akong ultimate yaw-yaw. Bisan even after the storm or after the rain, there will be a rainbow. So, keep lang yun dreaming and ayaw yun og kanang give up with your inhibitions and dreams in life. Because one day with prayers, maabot ra gyud na nato and everything happens for a reason. Hopefully naka-inspire kog tao. Of course. Hopefully nga kanang nahimo ko og way for them to believe in themselves. Kay as a probinsyana no nga who just started from the bottom, now we're here. Mao na siya kung ultimate yaw-yaw. You are not what you're going through. The circumstances you are in is not who you are and will not define your future. I believe and thank you. Wow! Ikaw, grabe. Ato nga kuha na. Mura na tag-niapin og mga pila ka budget. Ato nga Diba? grabe nga pangutan na ang wisdom ato. Diba? Kuan. Grabe na pag yung wisdom and wit pag kay puro binuang pag sa gilid-gilid. Uy, grabe. Salamat ka Daghang ayo. salamat jud kaayo. Daghang salamat. Gazini Ganados! O sa imo bago na ko nihatag, o sa imo pinaka-favorite nga Bisaya nga word na. Ako kay kuan. Imo nga is. Sa muka. Kay samo ka ni mo. Kapulugan ni ko sa kay ko ba? Pero okay, ana jud ang life. Dapat samok, the more samok the The more, merrier. yes, and the happier. The happier, yes. Miss Gazini, Daghang salamat ka ayo. salamat. Ako ning ipa-frame. Ipa-billboard ni nako. Uy, nagkuan gyud tong mga bakbak ba nagbula-bula gid Bula-bula, sa kalipay ba. as in. Og salamat kayo sa imong gigahin nga mga pagtulunan sa tuang mga kabatan-unan ug sa mga nagatan-aw sa to ay labi na sa TFC subscribers og we hope and we pray na kanang imong mga ang purpose sa imong life is matupad og we pray na to ang kadalanan nga prayer nimo pud nga matupad. And Miss Gazini, pwede na ka mag-promote sa imong kuan social media accounts nimo o sa Yes. imong mga hapunan imong mga Please follow me, Gazini Ganados. And hopefully nga kanang mo subaybay mo sa akong journey as an artist. Artista na po, mapa. Thank you kayo sa mga nag-suporta na ko. I know, diligid siya sayon nga ipaglaban ko ninyo. Pero naagi hapon ta diri og we're getting stronger to my Gazinians family. Thank you. To my Gazininjas, thank you so much. Og kanang laban, padayon lang kita sa kinabuhi. No matter where it takes us. Laban lang. Gazini Ganados! Salamat kayo, guys. Salamat! Thank you kaayo from the bottom of my fallopian tube. Kaya grabe kay kapag malalim yung sobrang lalim. Bottom talaga yung salamat kay guys. Thank you kaayo. O kanang sa tanan nga mga nagtanaw karon, I hope nga na-inspire mo. Salamat po sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod na po na mo nga pa nakisunahanay diri lang sa...